maasim ang suka. Ato di si Bayo. Day, kaseryoso ba nimo din ha? Ang saan nang gisulat ni mo, day? Ano na amang kadto sa mingaw? Ay gusto kong kuanday kanang pag-inasara dito kay daghan ko ginahon na sunod ko script para sa itong bagong trabaho na ako. Ay, katulong commercial, day? Katong gi-applyan ni mo trabaho? Yes, Marin. Morning gahimo ko karon og script para sa mga itong mag-audition bitaw. Uy, day, pwede ka may anak, day? Ambot lang day. Kadudahan ra ba mong dagway? Ah, grabe ang pukaday. Ay, ka-cute ra na mo, day. Sa cute ba oy nag-joke ka? Nakaminos ka sa mua, day. Ay, basta. Sagbot-sagbot lang mo dito. Sige na maring, kaya lagi na mula. Mga Maring, sabon ang indoors. Unsaon man ninyo pagpumutan ng sabon? Nabisan pagliguan mong mineral water, inyong pamanit pero magnaligog sa pa. Kami sana magpanit ani. Day, oh. Maring, sabon sa naong, dili sabon sa lawas. Dali naman na maring, ihilamos naman na sa naong. Naunya Maring, nya ginagumagilamos, unsaon man na, nga magyapon mawala imong eye bags, unsa ni? Nahilamos sa bilar? Ako day, wala mo ko'y eye bags. Pwede ra. Dili pud Maring. Ningin man kag naong, maghiwot sa screen. Ay! Grabe man na siya, oy. Tagaw, ako na lang, day. Dili pud pwede Maring. Tungod sa imong ilong. Pagtarong diya, day, unsang nila kong ilong. Oh, tanawa oh. Nisamot kalis kag imong ilong. Nasuko ka. Ani na lang mga Maring. Ang akong kumpanya katong gi-apply nga nasudlan ako karon. Instead sa sabon, na sila bagong produkto nga gusto i-endorse. Magsugod na to sunod semana. Nya day. Unsa nga produkto na day? Nindot ka na. Eh na, so mamili pa day mo ani. Ay, sige na lang. Kana na lang. Okay na mi ana. Naraman day na. Unsa di na nga produkto, day? Suka. Sa kadagang produkto, day, suka, gyud. Na, di mo managot. Hala, panguli na lang mo dito Maring ka nakadisturbo mo sa ako. Nagsulat ko diri script. Ay, ikaw maring. Okay mi ana. Di ba maring? Okay ta na no? Okay na lang na maring. Okay. Unya, unsa man na siya? Para luto na ang suka. Ay, dili Maring. Ang suka nga produkto nga advertise inyong tilawan. Kung sabi siya kaaslom. Tilawan jud. Ilawan. Hala, lisod po dog kanon. So, ipamaot day na mo among nahong karon, day. Day maot naman mong dagway daan. Pag-umaanay na lang. Nya day. Tabangan man ka minimo. Ay, may problema na. Pero ay hata mo dalhin dito sa estasyon para sa audition anang suka. Batanawa na lang sa kung unsa mo audition anang suka. Kaya para smooth atong dagan dito ba? Okay ra ninyo? Okay ra. Kana ramang ka. Sige. So, sugot man dahil mo no. Nakoy baso. Matay suka dire. Sampul na to ni ha. Mo ni ang baso niya butangan kino yung suka ya tilawan ninyo. Diha mo, ikaw na Maring. Okay, sige. Ikaw. Ang maasim ang suka. Otro. Ang sukang maasim. Tikman nyo ang suka namin. Ang papaasim ng hapunan mo ay ang sukang maasim. Take to. Again. Ang 3. ang papaasim ng hapunan mo ang itong suka. Ano ba yan? Take 4. Ready? Action. Ang
Ayan, nagon. Kadit lang. At another one. Take 5. Ang papaasim mo sa Action. ang papaasim ng hapunan mo ang suka. Another one. Take 6. Action. Ang papaasim ng hapunan mo ang sukang ito. Okay, action. Tulad ka ba ng sukang ito? Maasim. Auso to? Action. Tulad ka ba ng sukang ito? Maasim. Auso to? Take 3. Action. Tulad ka ba ng sukang ito? Maasim. Auso to? Auso to na? Take 4. Action. Tulad ka ba ng sukang ito? Maasim pa? Bili na! Uy, Day, kumusta naman to nga mong audition? Okay ra to? Ay, pasensya marin, bro. Diligid marin. Dili man mga aslo mugnaw. Mga pait man mugnaw. Ha, gipabalik-balik minimo og take ka pero di niya mi kapasar. Ah, mga pait dahil may ginanaw ha? No. Kana may pait nga nawon. Asyong pagyod. Ala,